Pipila sa mga durian farmers sa Davao City ang nabalaka sa hulga sa El Nino sa ilang pananom. Sayron ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, karon pa lang nabalaka na ang Durian Association of Davao City sa hulga sa El Nino. Gumikan dako matud pa ang epekto niini sa kalidad o produksyon sa mga prutas. Ano ang report? Mao kini ang usa sa mga bida sa Garbo sa Davao City. Lami ang durian, sumapa, isog ang baho, apan langit nun ang kalami. Apan hulga sa kalidad ug produksyon sa durian ang nag-ung-ung nga hulaw. Butang nga gikabalakan sa mga durian farmer. Sama ni Emmanuel Belvis, kinsa presidente sab sa Durian Industry Association of Davao City. Dinhi sa Barangay Wangan, anaa siyay 300 kapunuan sa durian sa managlahing variety. Daan nang nagpahibalo ang pag-asa nga posibleng karong Hunyo masinati ang hulaw. Gani ni adtong Abril 21, nag-issue kini og advisory nga nakasinati na og dry spell ang Davao City. Ang dry spell sumala sa pag-asa maong 3 ka bulan nga sa gunson nga ubos sa normal ang pag-ulan. Sumala ni Belvis, sa ingon aning panahon, maapektuhan ang kalidad sa durian. Ilabi na, tumpang export. Gawas sa kalidad, ubos ang maani kay mga tagak, ang mga bulak o bisan tong mga gagmay nga bunga tungod sa kainit. Duulunon sab sa sakit. Kung mahitabo, maapektuhan gyud ang kita sa mga durian farmers. Kung grabe kainit ang panahon, walay tubig sa yuta, ang mahitabo, less ang absorption sa tubig o less ang absorption sa nutrients. Mga gani usually ang magawa sa ana kanang mga calcium deficiency na murag mukuan ang durian murag malasay makuan kay dili man siya makasuyop og iyang potassium ug calcium mao man ay magpatamis sa durian. Kung nasay kanang ginatawag nato UFR, uneven fruit ripening, ang pikas hinog, ang pikas hilaw. So tungod na sa mga kulang og tubig. Hinuon, makatabang man daw ang kainit aron mas mudaghan ang bunga sa durian. Apan, kung magdugay ang kainit sa panahon, unya kuwang ang tubig, dakong epekto kini sa punuan. Matud pa, ang usa ka punuan kinahanglan og 100 hangtod 200 ka litro sa tubig matag adlaw. Punihit ang tubig mas mamaayo matud pa nga himuon sa farmer, mao ang mulching. Mulching is magutang kag kanang mga plant debris o kanang mga kuana maka-cover siya sa yuta. Ang among gigamit dito kanang kwardas gani kanang waste sa kanang bunot. So among gitabunan ang base sa punuan para pag mabasa siya, dili siya dahil mo evaporate. Gihimugatan ni Belvis na kinahanglan og suporta sa hingtungdan ang mga durian farmers labi na sa irigasyon aron masalba ra panginabuhian sa hulga sa hulaw. Sara, sumala sa Department of Agriculture Region 11 nga nakig-coordinate na sila sa mga local government unit aron nga mumugna og mga mitigation plans. Sa karon ilahan ang ginaandam ang ilahang tabang alang sa mga mag-uuma sa posibleng epekto sa hulaw. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.